sa mga pangutana itong unang mga higayon nga akong nahimong kasinatian sa akong inuntampo nga panudlo mahitungod sa atong pagtulungan sa simbahang Katoliko no usas mga pangutana ngano man daw nga kanang pagbalik-balik na ilang kutloon ang Ebanghelyo ni San Mateo Kapitulo 7 nga pagbalik-balik nga pagampo dili daw wa kay kimutas Ginoo nya kaduha ang pagampo daw nga gitudlo sa Ginoo mao mang amahan namo ngano man nga napo ka maghimaya ka Maria usara may nung kamanamo no mga ikatulo nga pangutana nga kining Hail Mary daw nga pagampo invented by the popes by the Catholic Church law inibento ra ko ni Papa si Bang Katoliko no muna nga ato ning tagaag katinawan mga binati ko magaigsunan ang pinakabugat gyud para nila asa ba daw kuno mabasa sa Biblia ang Santo Rosario nga ipakapinan ba gyud badkin nga ang mga apostoles ba daw kuno nagrosaryo atong panahon nila oray atong tagaag pagtagad karong hapuna do na pamatay oras muna nga alang sa kasayuran mga kaigsunan tayo mutanag asa mabasa sa Biblia mga apostoles nagrosaryo ako pong gitubag nga asa man pod mabasa sa Biblia nga ang pagrosaryo gidili sa Biblia so wa man pod wa man day kanong imo ano no pero alang sa kasayuran sa tanan kining pagtuon og pagbasa sa Biblia dunay labing minus duha ka pamaagi Brad mo no una gini gitawag sa Latin og verbatim gini gitawag og explicitum gali kanang literal litra por litra gyud mabasa nimo sa Biblia like for example basahay kuno ko Brad yang Ginoo nagbuhat og langit ug yuta nanas libro Genesis no ang Ginoo klaro nga padayag nga siya ginagbuhat sa langit ug yuta mo na gitawag og explicit word for word mo na sa English no pero sa laing bahin dunay ikaduhang paagi nga gitawag og implicitum bot pasabot duna kay mabasang litra Brad Ken pero imo sang pangitaon ang kahulugan nga nagpahipi na ng maong litra sama pananglit si Hari Belteshazzar usa ka hari nga wa mahimut-in as Ginoo na dugay tungod sa iyang pagkaabusado nga hari samtang nagpahigayon silang pagkaon uban si propeta ato sa iyang mga advisors sa bungbong dunay nasulat mene tekel parsen nanas Daniel 5 verse 25 no ang hari nakabasa pero wa siya kasabot mo nang gitawag niya si Daniel kay namin nagsugyot sa iya nga dunay usa ka Israelita dinhi nga nakabaton gyud lamdag sa Ginoo kaalam nga di matugkad kay nagagikan gayud sa Dios mo nang gihubad ni propeta Daniel nga mao ni ang meaning no mene tekel parsin gi susi sa Ginoo ang imong kinabuhi nakaplagan nga dagang wa may mutis Ginoo nimong binuhatan nga tekel gitimbang ang imong binuhatan nga daghang dautan nga parsin ang imong gingarian itugyan ngadto sa gingarian na nervyos si Belteshazzar no nga mao ba na ang meaning so mo ni gitawag og implicitum nga dili lang word for word kung magtuon og magbasa sa Biblia umatod pa ni San Mateo sa kapitulo 24 bersikulo 15 berken nagingon si 24 bersikulo 15 no nga kinahanglan alang sa mubasa sabton ang kahulugan no kinahanglan sabton ang kahulugan ug katong sa Nehemias kapitulo 8 bersikulo 8 nga gibasa nila ang balaod ug gisabot nila ang kahulugan niini sumo ni mga kaigsuonan kining pangutana mabasa ba sa balaang kasulatan ang pulong rosaryo ang tubag dili sa explicitum kun dili diha sa kining gitawag nato implicitum nga do di mabasa litra por litra pero ang kahulugan naa kay ngano man alang sa kasayuran sa tanan mga kaigsuonan kini mugong pag-ampo sa santos nga rosaryo gitawag ni siya compendium evangelical compendium but ipasabot
summarized gospel. Kay evangelical in content man ni Brad Ken. But pasabot ang matag misteryo sa rosaryo nagagikan sa Biblia. So ang hubad ani, ang husay ani is do dili mabasa literally ang word rosary sa Bible, pero ang rosaryo gikan sa Bible. Kaya nga naman ang iyang mga misteryo nagagikan mas Biblia. Mo nagitawag siya evangelical. So kung magampo ta santos nga rosaryo, mamalandong ta, it is tantamount to say that we are meditating and contemplating on the gospel, on the mystery of our Lord Jesus Christ nga naa diha nasulat sa ebanghelyo. Mo na nga nindot ini nga prayer kay like for example Brad Ken, ang unang misteryo sa kalipay, ang pagpahibalo sa anghel ngadto kang Maria, naa man sa Lucas 1:28. Correct. Matod pa ni Pope John Paul II, saint naman na karon, santo naman. Sa iyang apostolic letter Rosarium Virginis, ningon siya nga contempliamo el volto del Signore Jesucristo con gli occhi della Madonna Vergine Maria. In English pa na, Brad, let us contemplate the face of our Lord Jesus Christ through the eyes of Mary. Bot pasabot atong pamalandungan, ang atong tutukan, ang dagway sa atong Ginoo, ginamit ang mga mata sa atong mahal nga inahan. Kaya nga naman, ang mahal nga birhen, mao mo gito'y labing nasayod sa iyang anak. Kaya mao mo gina natural maginahan, mao mo gina unang nakaila sa ilang anak. Correct. Diba? Muna nga, ato ning husayon, halos tanang misteryo diha sa Biblia, o sa Santo Rosario, nagagikan sa balaang kasulatan. Joyful, sorrowful, glorious, o kining luminous. So, gikutlo ni, gikan sa balaang kasulatan. Muna nga, matag-ampo na to sa Santos nga Rosario, samara nga atong gipamalandungan, ang misteryo nga napadayag ni Kristo nga naa diha sa balaang kasulatan. So, very biblical, again, very evangelical ang prayer nga Rosario. Sunod niya itong tanawon, mga kaigsuunan nga namati na to karon, kining pag-ampo nga maghimaya ka Maria, dili ni imbento sa simbahang Katoliko. It was Archangel Gabriel nga mo'y mi bungat og militok nining maong matang sa pagdaig ngadto sa mahal nga birhen. Ay duman nato makaigsunan nga kining anghel magod. Ang ilang trabaho, they are messengers of God. Mga espiritu sila nga binuhat, sumala sa Hebreo 1:13 ngadto 14. Pero ang ilang trabaho mao ang pagka-minsahero. Sa ato pa kung unsa tong mensahe nga gipaabot sa mahal nga birhen, sa anghel ngadto sa mahal nga birhen, nagagikan sa amahan. Correct. So pag-ingon niya maghimaya ka Maria sa San Lucas 1:28. Si Anghel Gabriel ang naglitok ana, dili obispo ni kinsa nga Santo Papa, kundi dili gikan gayud sa ngabil ni Arkanghel Gabriel. Mo na atong gibalik-balik og pamalandong. Now, talking about balik-balik, no? Namagoy prinsipyo sa kinaadman mga binati ko makaigsuunan nga kini bang pagbalik-balik nga way kapuslanan, mo nay dili maayo nga ato ipadayon. Ug mo nay hunungo na, pero ang pagbalik-balik nga maghatag og kaayuhan atong ipadayon. Sama pananglit anang toothbrush. Ang balik-balik matag toothbrush. Nga naman maghatag magkaayuhan, di ba? Sige, ayaw ko nog balik-balik toothbrush, di ba? Wa nay tawo duol nimo. Sunuro nagaglagong madugay, no? Pagbalik-balik og kaligo. Maligo kag kausara sa katuig, di ba? Mangliki na imong buko-buko madugay. Kaya naman, daw anay kabutangan sa buling og daho, di ba? So, ang pagbalik-balik nga maghatag og kaayuhan, mo'y angay natong ipadayon. Og sa Biblia, Brad Ken, Brad Limon, natay daghang mabasa sa Biblia, nga mismo ang Ginoo, nagbalik-balik og pag-ampo niya, the same prayer yapon, the same words, sama pananglit sa San Mateo, Kapitulo 26, no? Versikulo 44, busa may pahawa siya kanila, og milakaw, og nag-ampo sa ikatulo, nga nagsulti sa mao gihapong mga pulong.
nagbalik-balik ang Ginoo pag-ampo na maorang mga pulunga. Kung matud pa sa Salmo 35:13, ang Ginoo nag-ingon niya ang pag-ampo nga bisan tuod og balik-balik apan nagagikan sa kinahilabman. Matud pa sa Salmo 35:15, kini iyang gikahimutan, no? Matud pa, apan mahitungod kanako, 35 versikulo 13 sa Salmo, apan mahitungod kanako sa nagmasakiton sila, nagbiste ako og sako, gisakit ko nga akong kalag nga may puasa, ug nga akong pag-ampo nagabalik-balik sa akong sabakan. So kini ding pag-ampo nga pabalik-balik wa day nagidili sa Ginoo, berkin ang gidili katong mga empty words, vain, kana bang way kapuslanan ba nga mga pag-ampo. Mao nay gidili sa Ginoo, pero por Dios kining Santo Rosario nga prayers nga atong ginalitok, dili mini inventos simbahan Katoliko, kundi dili ang anghel gyud na, di ba gyud basta-basta ang nilitok kanay kay arkanghel gyud. Sumingon kag arkanghel magkaigsuonan, dako nagranggo. Mura na siya general ba? Mo study mo angelology, Christian angelology. Diha ninyo may bawaan niya. Ang ranggo din ni Arkanghel Gabriel, katugbang na usa ka general. So, dili to basta-basta, gisugo sa Ginoo, general yun. Dili na wala mo sugo to private first class o private pagka, general gisugo. Meaning, kana nga mensahe nimo na military pa na sa uban pa na nga magkuan, top secret. No? So, ang anghel sa Ginoo gyud mismo mo inisulti ana. Muna nga, atong linawon og tin-awon alang sa atong mga kaigsuonan nga naminaw karon. Na kining pag-ampo nga santos nga rosaryo, do literally dili mabasa sa Biblia rosaryo, pero ang pag-ampo santos nga rosaryo gikuha og nagagikan sa Biblia. Unya katong pautana nga nagampo ba kuno apostoles og rosaryo, kini magong santos nga rosaryo devotional prayers. Unya Marian gipahinungod ni Mama Mary na ang pautana karon kung ang imong inahan maoy gipa nag-birthday, natural ang mga pagdaig tributes adto gyud nas inahan, adto gyud kamo adto sa inahan mo happy birthday, alam adto ka samahan mo happy birthday nga ang gipahanungdan sa maong greetings tributes ang nag-birthday man ang inahan. Nagawas pa kini nga prayer ato namang gisubli sa unahan niya. Wa man ay makasupak sa kabutos Ginoo kay gikan man is anghel. O asa man pod mabasa sa Biblia gidili ang pag-ampo santos nga rosaryo. Nga wala man po'y mabasa. Na wa man po'y mabasa sa Biblia nga ang mga apostoles, na wa may suwat diha nga gidid-an sila. So kay ang prinsipyo lagi kay mabasa ray tuhuan, na wa may mabasa pod ang gidili ang pagrosaryo. Nangano did-an man, no? So mo na ang natong pamalandungan niya, kini diing santos nga rosaryo, usa ka devotional, particular Marian nga prayer, nga gipahinungod sa mahal nga Birhen. Biblically, brother, naaman sa Biblia. Naaman na sa San Lucas 1:48, mga kaigsuunan. Nga nag-ingon ang kasulatan, henceforth, all generations will call me blessed. Ang mahal nga Birhen nga napuno sa Espiritu Santo. Ug miingon siya, sukad karon ug sugod karon ang tanang kaliwatan magatawag kanako bulahan, no? Naa sa San Lucas 1 bersikulo 48. Kay siya nanumbaling man sa timaan sa timawang kahimtang sa ulipon, kay tan-awa sukad karon ang tanang kaliwatan magatawag kanako nga bulahan. Na pangutana mga kaigsunan, kinsa maning mga kaliwatan nga dapat unta mutawag ug mutahod sa mahal nga Birhen ug bulahan. Mo ni kaliwat sa tinubos sa iyang anak. Ay namduman to Genesis 3:15 brad nga dunay duha ka matang sa kaliwatan nga nag-away, no? Kung nakainomdom mga kaigsuonan sa Genesis chapter 3 verse 15 gitong gitawag proto gospel, human nakasa si Eva, gitagna sa Ginoo nga dunay panag-away tali sa kaliwat sa babae ug tali kaliwat sa bitin. Na kining matud pa kay proto gospel man 3:15 kining babae dinhi nga matud pa magadugmok sa ulo sa bitin apan ang kaliwat sa bitin magapaak pod sa tikod sa babae. Na ang mga teologo dinhi Brad Ken, ang mga kaigsunan nga batid sa balang kasulatan, aplikado ni
sa mahal nga birhen dili ni iba. Kay si iba napukan naman, napildi naman. Pero sa Genesis 3:15 ang babae dinhi victorious nagmadaugon kay dugmukon man niya ang ulo sa bitin o pildihon niya ang kaliwat sa bitin nga magapaak sa tikod sa babae. So nato kita na mohatag og desisyon og pagpamalandong sa tong kagalingon kung asa ta nga kaliwat sa bitin ba o sa mahal nga birhen. Kay klaro man ang kaliwat sa mahal nga birhen o kaliwat sa iyang anak mutawag mutahod mas mahal nga birhen og bulahan. Mao nang sa atong prayer, bulahan ka sa bahay nga tanan. Naman nagikuha sa San Lucas 1:42 no sa diyang mibisita ang mahal nga birhen sa iyang igagaw gani karong adlaw brother perkin fiesta ron sa Tukuran no. Oo, sa correct. Stella Maris ganina misa kon selebrada ng panguluhan sa atong Talahoro obispo ni Bishop Bong dito sa Tukuran no. Daghang kay tawo ganina. So balik ko na to kini bang prayer nga bulahan ka sa bahay nga tanan. Ang anghel gyapon ang nagunang militok ani si Isabel nga puno sa Espiritu Santo. Sa diyang mibisita siya sa iyang igagaw nga si Santa Isabel. Kung inyong basahon ang San Lucas Kapitulo 1, no? So kung basa versikulo 36, sa kumuritso mo sa 42, nadito sa makusog na tingog, dalaygon ikaw diha sa makabahinaan, o dalaygon ang bunga sa imong tiyan. No? So, ang una dahil militok ani Brad Ken, si Isabel. Nga, matupas kasulatan, si Isabel, napuno sa Espiritu Santo. Atong basahon ang verse 41 sa chapter 1. Og sa pagkadungog ni Elizabeth, sa pangumusta ni Maria, ang bata miolpot sulod sa iyang tiyan, og si Elizabeth napuno sa Espiritu Santo. Og sa makusog nga tingog siya misinggit nga nagingon, dalaygon ikaw diha sa kababayan-an, og dalaygon ang bunga sa imong tiyan. So meaning, kini ding prayer nga, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Na ang tubag, Holy Mary, Mother of God, blessed are you among women and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Sa ito pa, Christological and content. Kaya pag-ingon na ito nga, bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. So you cannot separate the Blessed Virgin Mary from the Lord. Vice versa. Mao na nga, dunay sa Latin nga expression, ad Iesum per Mariam. To Jesus through Mary. Mao na nga, angay na tong dili na to taligaman og kalimtan. Nilabi na karong panahon na Brad Ken nga buwan sa Santos nga Rosario nga naman nga ang October gideklarar man tungod kay sa kasaysayan niadtong tuig 1571 dito sa Lepanto. Ning Lepanto lugar ni sa Gresya nga ang mga Moros nga naval fleet sa pa ilang mga igugubat sa kadagatan nga mga Moros ato ning klarohon kining terminology nga Moros. But pasabot makaigsunan kining Moros mga tao ni nga wala mabunyagi o dili Kristiyano. No? Wa tay aron definition of terms para maklarify nga basta nga to makaigsunan yang mga malain na pagsabot. Kining Moros generic term ni applied ni adtong mga tao nga dili Kristiyano. O ka Kristiyano ka pero ka magpabunyag o pagka mabunyagi ang imong status diya sa katilingban gitawag og tawgon ka kani adtong panahon na og Moros. Na misulong ni si Brad Ken dito sa Europe. Mao tong higayuna nga ang Santo Papa nanawagan sa tanang katawhan nga magampo ngadto sa mahal nga birhen og panabang reciting the Holy Rosary. To make the long story short mga kaigsuonan, outnumbered ang Christian naval fleet sa mga Moros pero kalit og kabali ang hangin bagin. Lakto pagsulti nabuntog yun ang mga Moros nga kalaban bisag perting daghana nila. Ug mao pod sa Lanabal di Manila. Mo daghan pa kay mga panghitabo na ikatulo ang mahal nga birhen sa diyang niadtong mga tuig 1917 sa Cubada area napakita sa tulo ka bata sa Fatima, Portugal
sa Mayo 13 ingon siya nga sud sa unom ka buwan magpakita ko kada pizza 13. Unya ang Oktubre 13 mo'y katapusan nga higayon nga nagpakita ang mahal nga birhen ngadto sa mga bata. Unya dili ni siya tinutumo balkin kay millions, thousand and millions ka mga witnesses bisag katong mga itches nga dili mo tuo Ginoo, katong mga tawo nga dili Katoliko, niadto higayon na matud pa sa kasaysayan natali. Gipasihunahan balkin og kusog kayong ulan. Nya perting lapuka sa maong palibot. Pero takulahaw lang mikalit og bidlisi yung adlaw. Unya mituyok, misayo mo nagitawag karog dancing sun. Mituyok ang adlaw balkin. Muna na muguhan sa mga tao nga ang yuta perti ng ugaha. Mo toy the last apparition of the Blessed Virgin Mary nga iyang gisulti ngadto sa mga bata nga timaan siya ang presensya. Ug sukad niadto daghan kaayong mga kalag ang nakabig nibalik katos Ginoo kay at that time mao gyud ang pagsakag bulog sa kining espiritu sa modernism, communism, tanang mga isim-isim. Apil ang Russia ato higayon na. Muna nga ningon ang mahal nga birhen nga kung ang Russia inyong ihalad sa akong kasing-kasing kini akong pagabag-uhon. Tinuod na tuman ka ng maong saad sa mahal nga birhen. So muna mga kaigsuunan nga ang pag-ampo o ang debosyon sa mahal nga birhen. Matud pa kita kung tinuod ta nga Kristiyano sumala sa Biblia sa mga protestante at mga kaigsuunan mga dili Katoliko sa 1 Juan kapitulo 5 bersikulo 1, no? Ato ning paklion kay do na patay pipila ka minutos nya nato pa mga kaigsuunan ato pamatio, no? Na matud pa sa Biblia o balaang kasulatan sa mga non-Catholics ato mga igsuong dili Katoliko. Matud pa gipanganak gikan sa Dios ang tanang nagatuo nga si Jesus mao ang Kristo. Ug ang tanan nga nahigugma sa nanganak nahigugma usab sa gianak. Tanawa brad, paminawa brad ha? Ang tanan, no? Matud pa ang tanan nga nahigugma sa nanganak. So to pa nanganak referido ni tanang inahan. Apil ang mahal nga birhen, no? Di lamang kay diha ra kataman nahigugma usab sa gianak. So vice versa. Kung nahigugma ka sa gianak, imo pong higugmaon ang nanganak. So ug nitahod ka sa anak, tahuron pud ang imong tahuron pud ang inahan. Kay di man mao nga di wa may malipay nato nga ang inahan atong dauton, no? Ma'am, ikaw anak makadungog, malain jud ang imong buot, no? Pero sa laing bayan sa dili pa nako tapos kining paambit may tungod sa mahal nga birhen. Bisan na nga itong mga kaigsuunang mga Muslim, no? Sila mitahod sa mahal nga birhen gani sa Quran, Sura Kapitulo 3, o bisag sa Sura Kapitulo 3, 34, diyan ninyo makaplagan mga kaigsuunan niya ang Quran may hatag og respeto sa atong mahal nga birhen. Matud pa sa Sura chapter 3 verse 34 and the following, Mary was born without original sin, ever virgin. Unya sa sura o sa libro gyapon sa Quran kapitulo 50 bersikulo 23 ni taahod sila nga mahal nga birhen gipakayab sa langit. So bisan na nga to mga kaigsuunang mga dili Kristiyano, mga Muslim, may respeto sa atong mahal nga inahan. Mo na nga atong hayoon nga atong mga igsuong mga dili Katoliko nga muhatag po sila pagtahod sa mahal nga birhen. Wa man ta mo simba sa mahal nga birhen giila nga atong Dios kun dili ato siyang gipasinunggan kay ngano man mao man ay mando sa Espiritu Santo nga nalibkas sa ngabil sa tumal nga birhen sa San Lucas 1:48 nga tugikutlo ganina ang tanang kaliwatan mutawag kaniya og bulahan.